Ang What the Bible Says nga gidumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsatag sa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makigkauban kaninyo ug magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Ang What the Bible Says, Labugon, Mandawi City nga gidumala ni Pastor Rogelio Baladhay. Mabati matag alas 5 hangtod sa alas 5:30 sa buntag. Adlawng Lunes hangtod sa Domingo ug alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon. Matag Sabado. Daghang salamat. Sa kini ang DYKC Sai ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Member KBP. Ang What the Bible Says nga gidumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsatag sa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makigkauban kaninyo ug magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Salamat sa Ginoo sa manindot na usab nga kabuntagon nga din kita makapadayon na usab sa paghatod ug pagdala sa pulong sa Ginoo dinhi sa atong tulumanon What the Bible Says. Kumusta adlaw nga Miyerkules, pitsa 24 sa buwan sa Hunyo. O salamat ta nga kita gihapon makapadayon sa paghatod ug pagdala siyang pulong nga din inyong madungog adlaw tanan dinhi sa maong duha ka station DYKC DYLA. Mayong buntag sa tanang suki na tong tigpaminaw diin sa kanunay nagasunod sa programa. Doon na sa tay mga igsuon nga nag-celebrate sa ilang birthday, si Earl Daryl Amaba o si Juanita Mendoza. Happy birthday o ang Ginoo magadungag pa og mga katuigan sa inyong Kristohanong kinabuhi aron sa magapadayon sa pagpanalangin sa pagtubo ingon nga membro sa iglesia. Mayong buntag dinhi sa 20 City ka barangay sa Mandawi. Kumusta? O maayong buntag sad sa mga kaigsuonan nato. Adlaw nga Miyerkules do na tay midweek prayer service o hinaot ko sa atong mga kaigsuonan nga makatambong ta sa maong prayer meeting alas 6 sa gabi. O salamat ta nga makapadayon gyapon ta katuyuan nato nganong do na tay programa aron kita mahimo nga galamiton o instrumento sa Ginoo nga kawali ta siyang pulong dinhi sa maong tulumanon. O ako pagampo nga dili lang kaigo mong nagapaminaw sa pulong kundi unta kung wala pa mo maluwas makaangkon gyud mo sa kaluwasan kay usa kini sa ministry nga diin ang atong iglesia malipayon sa pagsuportar sa maong buluhaton. Salamat sa uban sa nato mga ministry sa atong iglesia, no? Sama sa mga home Bible studies dinhi sa nagkalain-laing lugar sa Mandawi o sa silingang lugar sama sa Lapu-Lapu ug diha sa Cebu City. Ug salamat ta sa Ginoo nini nga mao kini gyud ang naghatag og kinabuhi sa tuwing iglesia ang pagpangabig ug kalag. Aduna usab kitay pagwali diha sa karsada sa gitawag nato og street preaching diha sa city proper sa Mandawi. Unya dinhasad sa Iskina Tabuk, sa Basak Mandawi, sa Pagsabungan, diha sa Paknaan, dinausab sa Kanduman. Ato mga young people, mga men sa iglesia, salamat nga nagpagamit gyud nini. Aduna sa tay knock on doors matag Lunes
adto tag mga areas unya mag-share sa pulong sa Ginoo. Aduna sa tay mga extension classes, mga neighborhood classes atong kabataan. Ug labi na usab sa atong eskwelahan ang Ralph M. Baladhay the Baptist Institute nga diin nagatudlo sa atong kabataan gikan sa preschool grade 1 ngadto sa grade 6, grade 7 ngadto sa grade 10, atong junior high school ug atong senior high. Salamat ta sa Ginoo nini nga makahimo gyud ta sa pag train sa mga kabataan o labi na usab atong pagpreparar sa atong mga young people nga doon na sila kalipay nga magamit sa Ginoo diha sa mga ministry o pagtudlo nila. Salamat ta nga mapreparar po sila kung aduna sila calling gamiton sa kahimayaan sa Ginoo. Mao kini ang mga ministry sa atong iglesia nga kanunay gisentro nato sa pagpangabig og kalag, no? O mao ni nga atong radio broadcast usa ni ka importante sad nato nga ministry kay dili ta makaabot diha sa inyong tagsa-tagsa ka lugar sama sa Leyte, diha sa Bohol, sa Negros ug dinhi sa gani sa katibukang probinsya sa Cebu apan pinaagi sa atong radio program posible nga makasakat ta sa inyong panimalay pinaagi sad sa radio antenna. Maayong buntag diha sad sa Talisa area, Minglanilla, dinasad sa Naga, niya sa Karkar, San Fernando, maayong buntag. O dinasad sa north side sa Cebu, Consolacion, dinasad sa Liloan, Compostela, Danau, Carmen, Katmon, niya sa Sugod. Diya sa Lapu-Lapu City, maayong buntag, dinasad sa Cordoba, Ulango Island ug sa Camotes Island. Atong kalipay nga mahimo gyud ta nga galamiton sa Ginoo. Mayong buntag sa diay ni Brother Juni. Baladhay di Astipulo. Brother John, mayong kumusta? Mayong buntag. Kita ay diay ni Juvie. Kagahapon naari siya sa simbahan na sige apa sa DepEd. Ug salamat nga nakahimamat na sad mi, no. Mayong buntag Brother Juni. Sa pamilya niya si Ikit, iyang kapikas kinabuhi, ang igsuon si Joy, mga second degree cousin ni nako. Mayong buntag sa diay diha sa Hipodromo area, diha sa Loriga, sa tanang lugar sa Cebu City nga naatay tigpaminaw. Kumusta? Mayong buntag. Si Brother Jess Kabingatan og si Ma'am Heidi diha sa Gubiaw. Brother Aribalo, Brad, mayong buntag. Brother Ronnie Buholano, mayong buntag diha sa Brad Carlos Ignali. Mga kaigsuuna nato sa iglesia. Brother Mario Sarino, Brad, diha sa Bagong Daan. Sila ni Ma'am Brenda, Nanay Nita. Ay naot nga maayo inyong kahimtang sa panglawas o makatambong sa takarong gabi sa ato nga midweek prayer service. Kung daw na mo ipaabot nato nga text, maka-text mo nato sa 0919-690-7330. 0919-690-7390 o malipay sa ta nga mudawat sa inyong mga text messages. O kalipay sa nato nga mahibaw asa mo dapit nga unsa sa station nga inyong gipaminaw para ato sa monitor ang ato mga programa dinis kanginan. Salamat gyud sa Ginoo, no, sa kigayunan gyud nga ato mapasabot dinhi ang purely gyud nga pulong sa Ginoo nga naghatod kanato sa kaluwasan kay walay kaluwasan kun dili ta moagi diha kang Ginoo Hesukristo. Sa ato nga pagpadayon moduol ta sa tilan sa Ginoo sa pag-ampo o human sa mga pag-ampo aniya kitay usa ka linain nga awit. Hinaot ko nga pinagi usab sa mensahe sa alawiton mapanalanginan sa atong kasing-kasing ning takna sa kabuntagon. Sa imong presensya mahan ning takna sa kabuntagon nagapasalamat na usab kami sa manindot nga kahigayunan nga imong gihatag sa matag usa ka namo. Kandin makapadayon na usab kami sa paghatog pagdala sa imong pulong dinhi sa tulumanon. What the Bible says. Salamat Ginoo sa manindot nga pagpahulay sa kagabion o salamat usab sa kusog kabaskos panglawas nga imo na usab nga gihatag kanamo. Salamat ning adlaw karon nga Miyerkules
Salamat Ginoo nga ikaw gihapon nagahatag og kahigayunan nga makaabot kami nining adlaw sa semana. Kung pagampo karon Ginoo nga imong panalanginan karon ang mga pulong amo nga pamalandungan. Ipahimutan kini karon sa kasing-kasing sa nagapaminaw nga unta masabtan nila ang paagi sa kaluwasan. Kamita usab kini mong alagad. Salamat sa iglesia sa Bible Baptist Church Mandawi nga nahimong instrumento o galamiton aron kami makapadayon usab sa paghatod sa imong pulong. Lord, nining kabuntagon ako nagaampo nga uban ni usab ang among mga adlaw-adlaw nga panginabuhi karon sa tagsa nga safety padulong sa ilang trabahuan o sa ilang buluhaton bisan usab sa mga kahigalaan namo nga naa sa pagpamalit o pagpamaligya. Panalingini sila mahan nga unta makakabot sila sa ilang mga tinguha. Bisan usab ang nanarbaho karon naa sa kadalanan, nanarbaho usab sa nasa opisina, mga estudyante sa pag-eskwela. Ampo ko Ginoo nga himuang nga karong adlaw ikaw gyud ang magagiya ug magauban sa matag sa kanamo. Salamat usab sa iglesia sa Bible Baptist Church Mandawi nga imong instrumento gamit aron sa pagwalis mong pulong. Salamat usab sa mga station. Himo silang kaabag kanamo. Panalangini karon ang adlaw ang mga kigalaan namo nga naa karon sa kaliyahon sa panglawas ihatag kanila ang kalig-on. Panalangini ang mga doktor nga nagatiman nila mga tambal bisan sa mga membro sa pamilya ihatag kanila ang kahigayunan karon sa pag hatag pa og dugang mga pailob gugma sa pag-atiman. Panalangini usab ang mga igsuunan namo nga nas kaliyahon sa pagtuoy hatag ang kalig-on. Salamat Ginoo nining adlaw karon o akong pagampo nga ikaw mahimaya sa among kinabuhi sa ngalan ni Kristo mong Ginoong manluluwas. Amen. Daghang butang di masayran ug dapit di maadtuan apan may siguruhan kaya kung Dios tinuod yun nining dugan tinuod yun ang akong Diyos, ang Diyos nga nagapala sa akong sala, ang gugma niya daw bulawan, tinuod yun ang akong Diyos nining dugan, bisan ako sakiton man ug talikdan sa katawan apan kini way sapayan kaya kung Dios tinuod yun nining dugan tinuod yun ang akong Diyos ang Diyos nga nagapala sa akong sala, ang gugma niya daw bulawan, tinuod yun ang akong Diyos nining dugan, tinuod yun ang akong Diyos, ang Diyos nga nagapala sa akong sala, ang gugma niya daw bulawan, tinuod yun ang akong Diyos nining dugan, tinuod yun ang akong Diyos nining dugan. Sa ato nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga dinhi nato mabasa sa libro sa Roma kapitulo 4 nya dinhi sa bersikulo 5, Romans chapter 4 verse 5.
Ang pulong sa Ginoo nagingon apan ngadto kaniya nga wala nagabuhat, apan nagatuo nga na kaniya nga nagapakamatarong sa mga dili Dios nun, ang iyang pagtuo giisip nga alang sa pagkamatarong. Ang Ginoo maga panalangin sa mga pulong atong gibasa. Kung sa kanunay nato nga gipahibaw nga ang hinungdan ug ang rason ngano nga niatay programang What the Bible Says, tungod kay buta nga ang atong Inglesya magamit diha sa pagpasabot mahitungod sa kaluwasan, kay ang tanang tawo nagkinahanglan man gyud sa kaluwasan. Nauna sa tanan gikinahanglan nato nga masabtan gyud nga kining kaluwasan nga atong gitinguha dili ni resulta sa atong mga paghago kundi iya ni sa Dios. Diha sa libro sa Roma 6 o Roma 3:6 atong mabasa maong bersikulo nga nagaingon ug ang tanang unod makakita sa kaluwasan sa Dios, no? Tanang unod kuno makakita sa kaluwasan sa Dios. So ato makita dinhi nga kun doon na tay mga gipangandoy nga kaluwasan, kanang kaluwasan nga iya sa Dios, dili kaluwasan nga mugna sa tao, kundi kanang kaluwasan gayud nga hatag sa Dios. Diha sa Episo 2:8 tungod sa grasya kamo naluwas pinaagis pagtuo dili sa inyong kaugalingon kahimuan kini hatag sa Dios, dili sa binuhatan aron walay bisan kinsa nga magpasigarbo. Diha sad sa Old Testament sa libro sa Jonas kapitulo 2 bersikulo 10 o bersikulo 9. Jonas 2:9 apan akon musakripisyo nga na kanimo uban sa tingog sa pagpasalamat, ako mubayaw ni anang akong gipanaad, ang kaluwasan iya sa Ginoo. Salvation is of the Lord. So kung nangita ta o nangandoy ta sa kaluwasan, kining kaluwasan nga iya sa Dios. O kung naghisgot sa ta og kaluwasan, nagpasabot usab kini kapasayloan sa atong sala. Ikaduha, ang kahigayunan sa pagkahimong anak sa Dios. O ang ikatulo, ang pagkadawat sa kinabuhing walay katapusan. So ang importante day nga butang nga ato gyud nga mahibaw-an ug masabtan nga kitang tao makadawat ug makaangkon jud sa kaluwasan. Now, ang kaluwasan nga atong makita dili ni siya usa ka buhat o resulta sa atong mga paghago kundi usa kini ka humana nga hinimo sa Dios. Now, dunay mga butang gikinahanglan nga atong hatagan usab sa pagpasabot. Number 1, the failure of human works. Ang kapakyasan sa paghago sa mga katawhan. Daw diha sa libro sa Roma kapitulo 3, unya diha sa bersikulo 20, nag-ingon ang bersikulo busa pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay unod nga pagkamatarongon diha sa iyang pananaw, kay pinaagi sa balaod ang kahibalo diha sa sala. No, pinaagi sa balaod walay unod nga pagkamatarongon. Na ato makita dinhi nga sa atong unod, no, sa atong flesh, dili makatabang kanato nga mahimutang i-justify, imutang matarong at tubangan sa Ginoo. O diha sad sa Isaias 64:6, ang ato sang pagkamatarong sama lamang kini siya sa usa ka hugaw nga trapo, no? Isaias daan nga tugon unya kapitulo 64 unya diha sa bersikulo 6. Nagingon among bersikulo, apan kaming tanan ingon nga usa ka mahugaw nga butang ug ang tanan namo nga pagkamatarong ingon nga hugaw nga mga trapo. O kaming tanan nangalaos ingon sa usa ka dahon ug ang among mga kadautan sama sa hangin mipalid kanamo, no? Ato kunong pagkamatarong sama lang sa hugaw nga trapo. Now, wa gyud tawo nga ganahan mo limpyo sa iyang lawas pinaagi sa gamit sa hugaw nga trapo. Ug ang atong pagkamatarong wala sad makaabot diha sa presensya sa Dios. Ingon sa Roma 3:23, ingon siya kay ang tanan nakasala ug nakabsan, no, ingon siya nakabsan, come short, fall short of the glory of God. Sa to pa wa gyud ta kaabot sa kahimayaan sa Ginoo. So mao na failure of human works. Sa to pa ang atong mga hinaguan dili gyud makaabot diha sa Ginoo. Now, ikaduha ato sa tun-an karon the foundation of God's grace, ang patukuranan sa
grasya sa Dios. Ingon sa Roma kapitulo 11. Unya diha sa bersikulo 6, ug kung pinaagi sa grasya naan kini dili na sa binuhatan. Kay kun maupa ang grasya dili na grasya apan kung kini sa binuhatan naan dili kini na sa grasya. Kay kun maupa ang buhat dili na buhat. Sa ato pa kung maghisgot ka og grasya, wag yun na siya maghisgot og mga binuhatan. Now atong makita dinhi nga ang kaluwasan nga hatag sa Dios usa ka libre nga gasa. Usa ka libre nga gasa sa Dios kay ingon sa Efeso 2:8 tungod sa grasya kabunuan luwas pinaagis pagtug dili sa inyong kaugalingong kahimuan kini gasa sa Dios. So sa atong nahibaw-an sa pagsugod nato naghisgot nga kining kaluwasan nga atong gitinguha usa kini siya ka gasa. Usa kini ka kaluwasan nga iya sa Dios ug madawat din nato tungod sa grasya. O pinaagi sa pagtuo, maangko nato ang maong grasya. Ingon sa Roma 5:1. Busa ingon nga gipakamatarong pinaagi sa pagtuo. Kita adunay kalinaw uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Gipakamatarong pinaagi sa pagtuo. Sa ato pa day makita higala ni Kristo nga ang tao makakabot lang gyud ta sa atong gitinguha pagkamatarong pinaagi sa pagtuo nga walay labot. Diha sa Roma 3:28. Ingon siya, busa kita naghukom nga ang usa ka tawo gipakamatarong pinaagi sa pagtuo nga walay labot ang mga pagbuhat sa balaod. Wala kuno labot ang buhat. So ato din makita dinhi nga ang grasya wala gyud kalabutan kung maghisguta og pagtuo. Ikatulong butang usab ato makita mahitungod sa kaluwasan nga atong gitinguha. It is a finished work of Christ. O sa kini ka human nga buhat ni Kristo. Sa diyang si Kristo gilansang dito sa cross. Diya sa libro sa Juan 19:30. Ingon siya busa sa diha nga si Jesus. Nakadawat na sa suka ug siya miingon, kini natapos na. Ug siya miduko sa iyang ulo, mitugyan sa Espiritu. It is finished. Now, unsa may si Kristo mismo ang nagdeklarar ani. Tapos na ang kabayaran sa atong sala diya sa libro sa Kolosas, no? Kolosas kapitulo 2 unya diya sa bersikulo 14 nagingon ang bersikulo nga Kolosas 2:14 nga nagapapas sa sinulat sa kamot nga mga ordinansa nga kaniadto bato kanato ug nganhi supa kanato ug mikuha niini gikan sa dalan nga nagalansang niini ngadto sa iyang krus. So ato makita dinhi nga si Kristo gayon mo'y nagahimo, mo'y nagbayad, pinaagi sa iyang sakripisyo, iyang gihalad ang iyang kaugalingon sa makausa. Diya sa Hebrehanon kapitulo 10, unya sa bersikulo 12, ingon siya dinha, apan kining tawhana human siya nakahalad sa usa ka sakripisyo alang sa mga sala sa kahangturan, milingkod sa tuo nga kamot sa Dios. Nihalad sa makausa. So ato day makita nga ang kaluwasan nga gihaatag sa Dios kanato, it is a finished work of Christ. Usa ka perfecto, kompleto nga buhat ni Kristo. Ug mao kani karon higala nga nakaangkon kita kapasayloan sa atong sala. Nakadawat kita sa kapasayloan sa sala tungod kay ang bayad sa sala human na maghimo ni Kristo. Diya sa libro sa Efeso kapitulo 1, unya diya sa bersikulo 7, ato mabasa ang maong bersikulo nagaingon diha sa kang kinsa kita adunay katubsanan pinaagi siyang dugo ang kapasayloan sa mga sala sumala sa mga bahandi sa grasya. So mao kini ato nakita dinhi nga pinaagi sa sakripisyo ni Kristo, pinaagi sa iyang paghalad, nakaangkon kita sa mao nga kaluwasan diha sa iyang dugo. Ingon sa Kolosas 1:14, diha sa kang kinsa kita adunay katubsanan pinaagi siyang dugo bisan ang kapasayloan sa mga sala. So higala mao day kini nga nagpasalamat ang kaluwasan naghatag kanatong kasiguruhan tungod kay it is a finished work of Christ. Usa ka buhat nga human na himo ni Kristo. Ang ato karon is to have faith in the gospel. Ang ato karon mao ang pagtuo diha sa maayong balita. Ingon sa Apostol Pablo diha sa Roma 1:16, wala ko ikaulaw ang maayong balita kay kini maong gahom sa Dios sa kaluwasan sa tanan na nagpanuo sa Grigo ug sa Grisanon usab. So ato day makita dinhi nga ang maayong balita naghisgot mahitungod sa kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw ni Kristo.
Mo na nga si Kristo namatay, kabayaran sa atong sala, gilubong siya ug nabanhaw siya ug ato kining saligan. Pinaagi sa pagtuo, kita nakaangkon sa kaluwasan. Sa teksto nga atong gibasa diha sa Roma 4, no? Nagingon siya, apan ngadto kaniya nga wala nagbuhat, apan nagatuo nga na kaniya, nga nagkamatarong sa dili Dios nun ang iyang pagtugiisip alang sa pagkamatarong sa ato pa ato gyud makita kung unsa ka importante day kini ang pagtuo, ang kumpletong pagsalig ni Kristo. Ang magbalantay bitaw dinha sa Philippians, no, sa libros mga buhat kapitulo 16 31. Ngutan na ang magbalantay, unsay akong buhaton aron ko maluwas? Ingon ang maong bersikulo. Tumuo ka sa Ginoong Hesus, maluwas ka, ikaw ang imong panimalay. Sa ato pa ang kaluwasan nga atong gitinguha ug ang kaluwasan nga atong gipangandoy naagyod sa kang Kristo lamang, wala nay lain nga ngalan sa libro sa Roma. Sa mga buhat kapitulo 4 bersikulo 12, walay lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag nga diin kita kinahanglan. Ingon siya, kita kinahanglan nga maluwas. So ang kapasayloan sa atong sala moabot diay pinaagi sa pagsalig nato diyan ni Kristo. Ingon sa Roma 5:1, atong gibasa kaganina, busa ingon nga gipakamatarong pinaagi sa pagtuo kita adunay kalinaw uban sa Dios. Pinaagi sa atong Ginoo Hesukristo. So ato ni makita diha sa pagtuo sa maayong balita nakadawata og kaluwasan. Kagawasan diha sa pagkahinukman, no? Doon na natay kagawasan, dili na tay hinukman sa silot. Kaya ang usa ka tawo nga dili mosalig ni Kristo diha sa Juan kapitulo 3:18, hinukman naman siya sa silot. Nahimo naman siya nga bisag buhi pa siya, padulong nagyud siya ngadto sa impierno. Ingon siya nga nagatuo kaniya dili hukman sa silot. Apan siya nga wala nagatuo gihukman na sa silot tungod kay siya wala man mituo diha sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Diha sa libro sa Roma kapitulo 5 bersikulo 24, ato sa mabasa sa pagingon sa pagkatinuod ako magaingon nga na kaninyo, siya nga nagapaminaw sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagpadala kanako adunay kinabuhing walay katapusan ug dili muadto sa pagkahinukman sa silot apan miagi nagikan sa pagkamatay ngadto sa kinabuhi. Sa ato pa kun ang usa ka tawo karon sa tinud-anay sa iyang kinabuhi mosalig na siya ni Kristo, aduna na siya pagsalig ni Kristo diha siyang kasing-kasing, ingon ang Bible dili na siya hinukman sa silot. Niagi na siya gikan sa kamatayon, no? Niingon siya dili na moadto sa pagkahinukman sa silot apan miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sa ato pa ang pulong nga kamatayon ato man ning gipasabot nga usa man ni siya ka separasyon, nahimulag tagikan sa presensya sa Dios tungod sa sala, namatay ta. Apan sa diha nga kita mituo ni Kristo, dili na ta mamatay, dili na ta mahimulag, kundi makaangkon na ta sa kinabuhi. So ang kapasayloan sa sala di ay ato maangkon sa diha nga makabaton tag kagawasan. Unya forever nga kagawasan, walay kining kondisyon kundi walay kinutuban. Unya ato sa makita dinhi nga gisilyuhan na usab kita forever sa balaang espiritu. Diha sa Epeso kapitulo 1 bersikulo 13, ato mabasa dinha nga nagingon ang maong bersikulo Epeso kapitulo 1. Unya diha sa bersikulo 13 nagingon siya, diha sa kang kinsa kamo usab misalig human nga kamo nakadungog sa pulong sa kamatuoran, ang maayong balita sa inyong kaluwasan diha nga kansa usab human nga kamo mituo, kamo gisilyuhan ni anang balaang espiritu sa saad. Ye were sealed with that spirit, Holy Spirit of promise. Ato pa sa diha nga usa ka tawo misalig na ni Kristo, sa diha nga usa ka tawo mituo na ni Kristo, nakabaton na siya ni Kristo siyang kasing-kasing, gisilyuhan kita sa balaang espiritu ug aduna kitay kasiguruhan na sa atong kinabuhi. Dili na kita malaglag, dili na kita wala na makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Libro sa Roma 8:38-39. Bawo kana nga ang atong kaluwasan dili na gayud mawala tungod kay kita usab gibantayan diha sa gahom sa Ginoo. Katapusang bersikulo diha sa Pirmerong Pedro kapitulo 1. Unya diha sa bersikulo 5 nagingon siya, kinsa gibantayan sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo ngadto sa kaluwasan nga andam na nga ipadayag sa katapusang panahon. Gibantayan sa gahom sa Dios. So higala mao kini nga aduna tay balang espiritu nagbantay kanato pinaagi
kang Kristo kita makaangkon sa kaluwasan. Hinaot ko karon ning kabuntagon nga mga pulong atong na pamalandungan makapahilunas imong kasing-kasing. Balik og madlawa sa pagpadayon na usab sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ginomdumi. Bisag unsa kadako sa kalisod nga moabot sa imong kinabuhi, ang Ginoo nahigugman nimo.